manlingkod. Thank you. Mayong buntag, mga igsuon. Ang atong Ebanghelyo naghisgot kini bahin sa kalimot. Dunay mga panahon nga bisan nasayod kita o nahinumduman nato. Pero ang pagkalimot muabot gayod sa tao, labi na kadtong tinuod nga nagpalibot-limot gayod. Dunay mga panahon nga sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan gigamhan kita sa kalibutanon nga mga butang. Ang atong Ebanghelyo nagisgot kini bahin sa pagkalimot. Ang pagkalimot sa tao mao ang hinungdan sa pagkasayop sa tao. Na una, dili ko musimba kay nalimot ko. Ikaduha, ang pulong pagkalimot mao ang samputanan sa dili makahimo sa plano sa imong kinabuhi. Diha sa musunod kung pagbuhat sa dili makapahimuot sa Dios. Kay ang kalimot sa pagsimba, nakalimot ka sa pag-ampo. Nalimot ka og bayad sa imong utang. Musulod dayon ang sala nga maoy magtukmod sa tao nga mamakak kay malimot lagi. Doon na po'y kalimot nga tinuyo, nga nagpalimot-limot lang pod para ignon nga nalimot siya. Mga igsoon, kitang tanan, doon na gyud mga panahon nga kining mga butanga atong mabuhat tungod sa atong pagkatawhanon. Ang atong Ebanghelyo naghisgot kini og gahom. Niingon sa atong Ebanghelyo nga ihatag na ang gahom ngadto sa mga tao. Ang pulong gahom mao ang paghimo kanimo nga makasala ka kay naghimo ka og mga butang nga dili subay sa kasuguan sa Dios. Mga butang nga mga buhat nga tinumutumo. Mga buhat nga kana gihimo nimo nga dili makapahimuot sa Dios. Mga buhat nga kanang ikaw ra ang naghimo. Dili kabubuton sa Dios. Sa atong dili sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 54, si Santiago ug ang mga og si Juan nakasulti sila niining mga butanga nga nag-ingon sila nga Ginoo, kung mahimo lang magsulti ko nga mag-ulan og kalayo kay aron kanang mga tawhana nga nagdaot kanimo masunog na sila. Pero unsay gisulti sa atong Ginoo wala. Padayon lang ta sa atong pagpangalagad. Adto sila sa laing lugar. Kay kung kana nga lugar nga wala magpakabana, adto ta sa laing mga lugar nga nagpakabana. Pagpamati sa pulong sa Dios. Sa atong Salmo, sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 17 sa atong Salmo, matag buntag
puna kami sa gugma mong walay paglubad. Aron mag-awit kami ug maglipay sa tibuok namong kinabuhi. Ginoo nga among Dios, panalangini intawon kami ug hatagi kami kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. Kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. Mga igsoon, sa atong paghimo, sa atong pagbuhat, kung kini, gipauyon nato diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, dili lisod, nga ang imong mga pangandoy sa kinabuhi, matuman kini. Kung mutuman kita, musunod kita sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang mga pagampo ni sa atong salmo nga kinalang nangayo siya nga mahatagan og kalampusan. Dinhi sa atong sa Roma kapitulo 5 bersikulo 4 nag-ingon siya nga ang pagpailob makapahimuot sa Ginoo. Ang iyang kahimuot maghatag kanatog paglaom kay gibubo sa Dios ang iyang gugma sa matag usa kanato. Gugma nga tiunay, dili piki. Gugma nga matinud-anon, dili kanang nay gugma-gugma lang, kundi gugma nga matuod gayod. Nganong makaingon ta ni ana? Tungod kay sa akong pagpamalandong, kung wala gid ang Dios, wala gid tay mahimo. Wala pa dinhi karon. Wala ko. Wala kamo. Pero tungod sa gugma sa Dios kanato, gihatagan kita niya og kusog, kinabuhi, talento, kaalam, aron lamang musubmit kaniya tungod sa iyang dakong paghigugma kanato. Mga igsoon, dili lisod ang pagbuhat. Kung anaa kanato ang kaalam sa Dios, anaa kanato ang tiunay nga gugma sa Dios dinhi sa atong mga kasing-kasing. Dunay mga panahon nga kita mubati og mga kaluya. Dunay mga panahon nga mubati kitag mga kalaay. Sa panahon nga doon na kay mga panginahanglanon, gusto nimo maangkon, apan wala. Pero ang Dios nasayod, kung unsa ang anaa sulod sa imong kasing-kasing. Nasayod ang Dios kung asa taman kita. Mao nang basa sa atong unang pagbasa karon nga basa otro ni Deacon Junel dito sa gawas. Pag-ingon yun niya nga, mabungol ka. Maapekto gina. Tungod kay nag-anam ang atong edad, muabot kita na ng mga bahina. Mangurog na ang atong mga tuhod. Pero dili pa na ang katapusan, mga igsoon. Usahay bitaw, mag-istoryahan na yun sa akong kapika sa kinabuhi. Muingon gyud ko nga, mangayo gyud ko sa Ginoo nga moabot gyud ko 100 ang akong edad. Pero supak gyud siya ana. Nga naman, kay karon pa man gani nga mo 59 na ko ugma. Ag yun naman gani ko niya nga di naman gani ka usahay ag kasugo. Naagingon pag ika nga 100. Pero tubagon dahil nako siya. Ang Ginoo na sayod. Piki di ay na, ang giingon niya sa Mateo 21:22. Kung mutuo ka mo, madawat ninyo ang inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. Pinag-ampo man ko. Nga muabot ko na ng mga kuan. Muingon na siya nga, magkuan na daw kuno ka, kanang nanay mag-agak nimo dili. Kay ang Ginoo may maghatag kanimong kusog.
Umabot ko 100. Oh, na, magkuha na daw kuno ka, maglakaw-lakaw ka na dito, na murag di. Dili lagi. Kay kung mangayo ka, ihatag na sa Ginoo kung makaayo kanimo. Muna mga igsoon, ayaw gyud mo kabalaka, pangayo. Kay ihatag sa Dios. Kung unsa ang mga panginahanglan ninyo, kung unsa ang panginahanglan nato, panghayua sa Dios. Kay siya gyud ang nasayod sa tanan. Siya ang nahibalo sa tanan. Siya ang gamhanan sa tanan. Siya ang tag-iya sa tanan nini nga kalibutan. Siya ang Dios nga tag-iya sa atong mga kinabuhi. Busa, nagdasig ko kaninyo. Ayaw gayud mo kalimot pagampo. Kung dunay mga panahon nga naamo sa kaluya, ayaw gyud mo kalimot pagampo. Panghayua sa Dios, nga hatagan kag kusog. Kung unsay gikinahanglan nimo, panghayua sa Dios. Kay siya lamang gayud ang makahatag kanimo. Pwede ang imong silingan makahatag, pero gigamit sa Dios siya para makahatag kanimo. Pwede makahatag kanimo ang laing tao. Kung makita sa Dios ang imong pagkamatinud-an diha sa pagpangayo kaniya, ihatag. Mun man kaingon ka nga miracle. Kanang nakini nga mga panghitabo. Imposible, pero sa Dios walay imposible mga igsoon. Busa kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ako sa akong kabahin ni abot na mig 20 ka tuig, Deacon Junel, Deacon Arsenio, napay uban mga deacon, ang uban ni uli na 20 na mi ka tuig sa among pagpangalagad sa Ginoo. Apan naghapon mi. Nitindog paghapon mi. Kay ang among gihimo pagpangalagad ni. Pagpangalagad sa atong mga kaparian, pagpangalagad sa atong mga obispo, pagpangalagad sa mga katawhan, pagpangalagad sa mga katawhan nga bisan dili nato mga kauban. Tungod kay mauni ang gasa sa Dios kanato. Mga igsoon, ang Dios andam gid siya mutabang kanato. Dako nga pagdasig nako kaninyo, nga ayaw lang yun mo kalimot. Tun-an nato ang pagkamainampuon. Ningon siya sa iyo, Mateo 5, kung mag-ampo ka, sulod sa imong lawak, takpi ang pultahan, pag-ampo sa imong Ginoo nga dili makita. Kay ang Ginoo nasayod ng daan, bisan dili pa nimo buhaton. Amen ba mga igsoon? Amen. Inana ang Dios nga atong gialagaran. Busa sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan. Dunay mga panahon nga masayop ta. Tinuod na. Bisan ako, ni ako sa inyong atubangan diri karon. Nakaingon ba mo nga tungod kay ni ako, kuan ko nakasadina kog tag-as kaayo, balaan kay ko? No. Makasasala gihapon ko. Pero, maning kamot. Maning kamot rata. Munang gingon mga muintra kita sa lumba, sa dagan, sa kinabuhi. Kay ang sanputanan ni ini mga igsoon, kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang atong paningkamutan. Nga musunod kita, muuban kita diha sa lumba, sa dagan, sa kinabuhi. Kay ang ganti, mauunya ang pagkatinawag sa Dios, kinabuhing walay katapusan. Maayong buntag kanatong tanan.